Karon adlaw sa Martes sa ikanapulog tulo nga semana sulod sa tuig. Tali sa ubang mga butang, duruha ka butang ang mitumaw ni ining ebanghelyo karong adlawa. Una, gipadayag si Jesus isip Ginoo ug manluluwas, ug ikaduha, nalimot ang mga tinun-an nga uban di ay kanila si Jesus. Mahinungdanon kaayo kini diha sa ilang kinabuhi sa pagtuo. Ang nahitabo sa mga tinun-an didto sa sakayan nahimong kahigayunan aron mapadayag kun kinsa gayud si Jesus. Nagpaila usab kini sa usang bahin ang paghikalimot sa presensya ni Jesus magdalag kahadlok, kabalaka, ug ang panglangtaw nga walay kasiguruan, samtang ang pag-ila sa presensya ni Jesus sa laing bahin mapasaligon ug nagpakalma. Ang presensya ni Jesus mao'y butang nga dili mahimo nga ilang sipyaton tungod kay ang presensya ni Jesus kanunay nagpadayag. Nagpadayag kini una sa tanan kun kinsa siya, apan nagpadayag usab kini kun kinsa kita atubangan kaniya. Maudi ay ang presensya ni Jesus masuknaon. Ang iyang presensya magtabang kanato aron atong makit-an ug atubangon kanang mga butang sulod kanato nga dili manggiluy-on, dili mabination ug hinakog. Ang presensya ni Jesus mapasayloon, ug tungod kay ingon man kini niini, ang iyang presensya makaalim ug makahupay. Ang presensya ni Jesus makapahingangha, maglig-on ug magpabaskog sa tawhanong espiritu. Kining tanang gipadayag ni Jesus magpatuman sa gingharian sa Dios. Pamalandong. Nabatyagan ug nasinati ba nako ang presensya ni Jesus? Unsa may nahimong epekto niini sa akong kinabuhi? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa pagkaadlawon, giapura si Lot sa mga anghel pagbiya sa syudad. Miingon sila, "Pagdali, dad-a ang imong asawa ug ang duha mo ka anak nga dalaga ug biya kamo dinhi aron dili kamo maangin sa pagkalaglag sa syudad." Apan naglangan-langan gihapon si Lot. Busa siya ug ang iyang asawa ug duha ka anak nga dalaga gipugos pagdala sa duha ka tawo ngadto sa gawas sa syudad. Gibuhat nila kini kay ang Ginoo naluoy man kang Lot. Sa pagbiya na sa mga anghel kanila didto sa gawas sa syudad, miingon ang usa ka anghel, "Dagan kamo aron kamo maluwas. Ayaw kamo paglingi ug ayaw paghunong sa walog. Dagan ngadto sa kabungturan aron dili kamo mangamatay." Apan si Lot mitubag, "Kun mahimo sir, dili kami moadto didto. Giila ko nga dako ka gikatabang kanako. Salamat kaayo sa pagluwas mo kanako. Apan layo kaayo ang kabungturan ug hiapsan ako sa kadaot ug mamatay ako sa dili pa makaabot didto. Busa paadtoa ako ni anang gamayng lungsod sa unahan aron maluwas ako." Ang anghel mitubag, "Uyon ako sa imong hangyo. Dili ko iapil paglaglag kanang lungsura. Hala, daga na. Wala ako'y mahimo sa dili ka pa moabot didto." Kadtong lungsura gitawag og suar kay giingon man ni Lot nga gamay ra kini. Sa pagsubang na sa adlaw ug nakaabot na si Lot sa suar, gipaulanan sa Ginoo ug nagsigang asupre ang Sodoma ug ang Gomora.
Gilaglag sa Ginoo kining mga syudara ug ang tibuok walog, lakip ang tanang mga tawo sa mga syudad ug ang mga tanom ni adtong dapita. Apan ang asawa ni Lot nga nagsunod kaniya, milingi ug nahimo siyang haligi sa asin. Sayo sa pagkabuntag, midali pag-adto si Abraham sa dapit diin nagparug siya uban sa Ginoo. Milantaw siya sa Sodoma ug sa Gomora ug sa tibuok walog, ug nakita niya ang aso nga nagulbo sama sa aso nga gikan sa usa ka dako kaayong hudno. Apan sa paglaglag sa Dios sa mga syudad sa walog, wala niya hikalimti si Abraham ug gipaikyas niya si Lot sa kadaot. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Usisaha ako o Ginoo ug sulayi ako. Sulayi ang akong kalag ug ang akong kasing-kasing. Kay ang imong kaluoy ania sa akong atubangan ug nagalakaw ako diha sa imong kamatuoran. O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Ayaw sagupa ang akong kalag tipon sa mga makasasala, ni ang akong kinabuhi uban sa mga tawo nga mamumuno. Sa ilang mga kamot, anaa ang mga kalapasan, ug ang ilang tuong mga kamot napuno sa mga suborno. O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Apan ako nagalakaw diha sa katarong, luwas ko ug kaluy-i ako. Ang akong tiil nagabarog sa patag, diha sa bundok sa mga tawo, daygon ko ang Ginoo. O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna, natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya ug gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwasa kami. Nagungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa ba kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mipatuo man kaniya? Ang Ebanghelyo sa Ginoo.